everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Kamu ang traidor! Kamu ang mga hudas! Kate, unsa ko ka nang ikipanulti mo? Dili na kumusugot ka pahilakon ka pa ang mga tawhana, Ate Alice. Kate? Carlin. Ako si Carlin, Ate Alice. Carlin? Ikaw si Carlin, Kate? Oh, ako si Carlin. Ang manghod ni Alice. Mo nga, parehas yung mugtingog ni Carlin, Kate. Kaya ikaw magiging si Carlin. Wala unta ko'y planong mutunog pa ining dapita tungod sa mga sakit na mong kagahapon uban sa way hinungdan kong amahan. Pero tungod usab sa way hinungdang bana nga sama ni mo, Justin. Nagbarog ko sa inyong atubangan aron hatagan mong leksyon. Carlin? Ikaw yun si Carlin. O ate, ugni ako aron panalipdan ka sa pagpasakit ining mga tawhana. Carlin! Wa siya hinungdan na pagkabana, Ate Alice. Angay lang nga silutan siya. Giinad lang di ko nimo. Oh, Justin. Gusto kong makita ang imong naw nga mahugno tungod kay nailad ka. Gusto kong makita nga sakitan ka. Ug karon nga ngilad ka nagnaong. Wa na'y magpabuang-buang nga babae nimo. Ug ikaw, Mara, mapriso ka sa imuntang pagpatay kang Ate Alice. Dili ko mapriso. Wa mo ebidensya nga ako ang bisa ka dinero patyon si Alice. Mao ba? Wa mi ebidensya? Romero, ang jacket. Ha? Tuod. What's that? Excuse me. Nagtuo mo nga wa na ko pangandami ang tanan, Mara? Justin? Excuse me. Dira. Dira mong jacket, Miss Mara. Dili na ko jacket! Wa mo'y kamatuoran nga ako ng jacket! Mao ba? Pwes, tan-awan ning na-record ni Linda nga iyang gisikretong hatag nako. Doon nakikibuhat nga wa ko mahibaw siya. Unsa ba ni, Mara? Unsa? Akong gisa ka imong asawa. O gibunalan akong kahoy. Unsa? Mara? Naglagot mangod ko kung ganong lisod papasok si Alice ato kinabuhi. Mao nga ako nagisa ka sa inyo. Nailan ka ba niya? Uwa, tingali. Ug ang jacket ginawa ang imong gisulob sa pagsaka ni Basbay? Oo. Dili! Traidor ka, Kathy! Carlin, mo na ang tinuod ko nga, Mara. Ayaw kalimot. Wa na si Kathy. Mao na. Ikaw na nasulti nga imo ning jacket. O dili ka makalingkawas, Miss Mara. Kaya nanimaho pa ning ikaw ang jacket. Wa gini na mo labhi. Daotan ka, Mara. Dili mo mula po sa pagduot na ako. Inyo kong gikidnap karon. Wa ka na mo kidnapa. Ikaw ang mihatod sa imong kaugalingon dinhi sa bahay tungod kang Justin, di ba? Ug may lain ka pang atubangon, Mara. Ang labing dako mong sa mao ang pagpanuhol og taw nga mo imuguba sa reputasyon sa akong maguwang. Sibot mong ipasabot. Ni anang testimony ni Jerome. Oy, Mara, kung pili imong gibayad niya aron aksyonan og logo si Alice. Inirmahan ni niya. Ug iya ba yun ang gibidyuhan? Inyong gisabutan si Ate Alice. Ug ikaw, Justin, nahibaw nami nga nahibaw ka na sa plano sa imong kabit. Gusto kang makasa si Ate Alice sa mga mata sa tao aron may rason na mo si Mara nga mapadayon ang inyong relasyon. Labi na nga mabdos na si Mara. O karon nga mabdos ka na sab, Mara. Usa ka na ka-ebidensya sa inyong pagluib sa akong maguwang. Dili! Alice, pasilong ako. Natintalang ko. Ate Alice, dako kang sayop sa paghatag buglaing higayon kang Justin. Carlin, unsay? Mo
Mao kini ang tinuod nga motibo sa pagpakig-uli ni Justin nimo. Sa wa pa maguba ang iyang naong. Kati, at ang iyong higayon nga tangtangon sa akong kinabuhi si Mara. Nakapili na ko, Kati. Ikaw ang akong gipili. Ako ang ipili nimo. Oo. Ikaw ang gusto na kong ikauban sa tibok kong kinabuhi. Ay, kapala ka. Panagkamot ko nga maanular ang magkasal sa unang akong asawa. Ni Alice. Mao ba? I love you, Kati. Kapag yun ay mausap, Justin. Gusto na sa kunin mong gamiton aron makalingkawas ka ni Mara. Kay naa naman di ay si Kathy. Alice. Alice, maluwi ka. Wala ko'y kapaingnan pa. Ikaw na lang. Bala ko ni mo, di ba? Ayan na dyan yung taong pada sa ulo-ulo ng tawahan natin. Ikaw na si Fatima na niya siyang naong. O niya, kumaulian na ng sunog siyang naong. Biyaan na sa ka. Way sukod sa bawas. Makagawas gyapon ko sa prisuhan. Og pangitaon ta mo. Magpaabot mi nimo, Mara. Ate, niya ng mga polis. Pangatoko na mo sa prisuhan ha, kamunduha ha. Ayaw. Ate Alice. Dili ko mo pasaka og kiha batok ni ini mga tawana. Naunsa naman kati, uy. Gabi naman sa imong gugmaan ng Justin, uy. Ate, pagbilin og gamay pagmahal sa imong kaugalingon. Ayaw ihurot kang Justin ang tanan. Bitaw di, ayaw na tao pada sa ilat ng bana ni mo, uy. Alice. Alice, pasaylo ako. Katapusan na lang nila akong pangayong pasaylo ni mo. Magtinarong na ko. Magtinarong? Justin, ikaw ang lalaki nga way katagbawan sa babae. Hayop ka! Maniyak ka! Hello, Mara! Wala, tuwa na. Na, nagsiningkahay ng mga kontrabida. Ate Alice, ikaw lang ang makaprotektar sa imong kasing-kasing. Alice, bana ko ni mo. Kinasalta, di ba? Nagsinaray ta nga mag-inunungay hangtod sa katapusan. Kamu na'y bahalaan ang mga tawana, Carlin. Romero, mupahuway na ko. Ay, kani. Kana, maliganahan ako, kana. Alice, ayaw kong talikdi. Ayaw na kong hikapa, Justin. Ug ayaw nagpaduol pa nako. Ipahikay na nako ang pag-anular sa atong kasal. Oh, Kay mo pirma nako. Andam na kumawa ka sa akong kinabuhi, Justin. Alice, ayaw kong talikdi. Gipasaylo ta ka sa imong pagkatintal ni Mara. Pero sa ikaduhang higayon, nga natintal ka sa akong banghod, dili na kini nako madawat. Alice, Ayaw na pakita nako, Justin. Makigbuwag na ko nimo. Adios, Justin. Mara. Alice, ayaw kong talikdi. Nakinahanglan ko ni mo karon. Ayaw paghikap sa maguwang hudas. Wa ka na'y katungod o magpabilin ining baya. Kati, hayop ka. Kamu ang mga hayop, Justin. Kamong duha si Mara. Ug matagsa nga inyong nabuhat ang Ate Alice, inyong bayran. Dili! Ate, niya na mga polis tiyay. Umuhoy una naman sa prisuhan, ha? Sir! Sod mo! Sod! Mao na sila ang nagkabit-kabit shift. Mabdos na ang babae sa anak anang bana sa kumaguwang. Ug ibalhog na sila sa prisuhan. Dili! Sir! Tabaan yung bayhan na, oy. May laing kaso ning babae, sir. Attempted murder. Naana ko ang tanang ebidensya. Dili ko niyo mapapriso. Patiyan ko kamong tanan! Ganahan ko day kang mupatay. Dali ba? Dili! Ay, dali na, ay! Ando na prisuhan, dali na! Alice! Ayaw kong ipapriso. Maluwi ka.
Ate Alice. Sorry nga. Karon lang ko magpailan nimo. Gisiguro lang nako nga masilutan ang mga makasasa. Salamat, Carlin. Salamat nga may balik ka. Di na ko musugot nga hangtod ikaw. Mahanaw pa tungod sa gugma, Ate Alice. Carlin. Namatay na si Mama. Ikaw na lang ang nahapilin ako. Ug walay kapuslanan ang akong pagpaningkamot kun hangtod ikaw mahanaw pa. Oh, saron. Asa ka to? Buto sa armas. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!